Hop, hop. Hop, hop. Paman ka nga, sir. Ito nga, buka. Kabalo ka nga, nag-ana, nag-anit ko. Iba ba kong aksyon nagbangga? Uya, next style ay. Anong dre magid ko give assign sa akong major sa bukid nga wa may kapangaging motor dre. Dito ta syudad kay tiba-tiba ang kwarta ba. Ako ra pagid isa. Stilan ginabuyan eh. Sa may motor taon dre nga wa may mga motor nga agay dre. Ayun. Tapoy ning Uy. Murag jackpot galing niyo. Naay na sa laag ang motor ni Agi oh. Ha, padulong dre. Impas. Hop, hop. Hop, hop. Paman ka nga, sir. Ito nga, buka. Kabalo ka nga, nag-ana, nag-anit ko. Iba ba kong aksyon nagbangga? Sir, agi sa pala, sir. Palunga sa na imong kan, be. Motor, be. Palunga. Ano man? Palunga, agi sa pala. Wah, kaila sa kuha. RTE ko. Oh. RTE? Oh. Ano sa leg ka? Ang ani mo, eh. Ano sir? Isa. Ano kaso, sir? Hiningi mo ba? Murag. Nakalisensya? Ay na, sir. Grabe na tagbuto na lisensya. Akin ang lisensya mo. Sir. Okay. Kumplito. Helmet. Anong wala man ka nag-helmet? Nakaibaw ba ka? Kalimot yung helmet, sir. Nga ginadili ang dili mag-helmet dire? Ano dako pa buka rin ni sir nga. Bukid man eh. O kabalo gani kung bukid ni. Dili ko gipa-assign. Ikabalo ko kamo mga kulurom dire mo gapangagi. Nga, baka may sir ko. Blind curve man ni sir. Unsay pag-blind curve? Ay pag-buot kay ako aning kuan plano. Ako ni plano. Abi. Sir, motor ko sir. Kuan man. Motor ko. Isa. Nganong madto man ka? Nga gipahunong ganiti ka kay mangita ko now complete. Na kay kuan violation. Sure sir. Ay violation. Nabawog ang wheel sa imong motor. Violation na. Be, wa ko nakadala og papel og ballpen. Ato na lang ining kuno nang Nabawag ang wheel. nabawog ang wheel sa imong motor. Dayon. Bi pandar imong motor, ipandar imong motor. Kaya ato ning sikapon. Say daot. Gabi, kuan daw. Dai diferensya. Sino sir? Dai panuhot imong motor. Panuhot gamay dre, init-init. Panuhot? Oh, nasa isa. Sino ang sir? Pilmira daw, pag pilmira. Primera. Oh, primera sir. Oh. Segunda. Segunda. Oh, segunda. Ano Trisira. Tercera sir oh. Tercera oh. Ginailas. Kwarta. Kwarta. Oh, kwarta sir oh. Kwarta. Di man na mao nga kwarta. Kung saan yung kwarta yung ipakita sir? Sige daw, kwarta daw. Oh, kwarta sir oh. Di gyud mao. Di gyud na mao imong kwarta. Kung saan yung ipakita yung kwarta sir? Kini? Be. Kana sir? Kwarta sir oh. Kwarta. Be. Murag sakto-sakto galing ni ang imong kwan, imong makina medyo bugnaw pod. Sir. Oh, pili na mo sir. Pwede na siguro. Pwede na kay murag wala man kay kwan. Okay raman. Wala man kay kwan kanang violation. Mao raman tay imong violation. Sunod dili na ka magkwan ha. Mag-helmet na ka ha. Oh, sige sir, salamat sir. Sige. Pagamping. Sige, salamat sir. Sige, pagamping.